mato ni mga tawana ba. Bitaw, so kanang kinsa to magpasalamat, pwedeng sunod na lang kay naparebeng balik ng duty ani. Bitaw, so dita magdugay igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanang pabor panalangin nga gatag sa ato. Salamat po ninyo nga kanunay nag suporta sa mao nga bulhaton, labi na ni Engineer Gio nga sa bise kayo makatabang usahay ba. Nya netabo mo gud kay gisakit man ni ato akong partner. Mo tong chat ko nimo nya makatabang baka kay ako man usa na mga batan-on wala naman ning saka dire. Nga sabi lang, salamat gipon sa Ginoo sa matag usa nga padayon tang nagalagad sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay. Amen. So dita maglangan atong ablihan atong mga Biblia diha sa John 21. John 20. John 20 verse 19 hangtod sa 23. Pero ang focus na to ani kining sa verse 22 lang unya mo ambak ta sa Ephesians 5 Ephesians 5 verse 18. So mo na ato ang pag-isgutan karon makita sa John 20 ang focus lang ang 22. Pero atong basahon para makasabot taon sa panghitabo. Ingon og amen kung naa kadiha. Amen. John 20 verse 19 ingon ang pulong sa Ginoo sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana nagtigom ang mga tinun-an og gitrangkahan nila ang pultahan. Kaya nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitunga si Jesus sa taliwala nila mingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Lampo ta atong iduko sa makausa atong mga ulob yung atong mga mata. Amahan na mong abalaan, amo kang gidayo gisimba bisan sa mga kapakyasan Lord, mga kakulangon diha kanimo, padayon kang nag-atiman, nag-amuma, nagpangga o Dios ug naghatag og kinabuhi. I pray o Lord ining adlaw sa adlong Domingo, padayon kang mabayaw o Dios bisan sa imong mga pulong. Daghayon ning mensahe Ginoo nga among gikinahanglan tungod kay ang kalibutan nagkadautan na Ginoo. Hinaot ang mga Kristohanon dili madala sa mga pagpakasala Lord kundi kami hinuon ang mahimong kahayag sa taliwala o Dios ini nga nagkangit-ngit nga kalibutan. Kami ang mahimong asin Lord nga maghatag o Dios kang panglasa paglaom sa mga tawo nga wala nay paglaom o Ginoo. Hinaot Lord nga sa tabang sa balaang espiritu sa kanunay kami Ginoo mapuno o makontrol Ginoo sa Holy Spirit diin kami sa kanunay magsimba, magpasalamat ug magamit sa imo ang kahinayaan o Dios. Kuning giampo, gisalig gitugyan kanimo ang tanan ingon nga wala kay mahimo kung wala ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Nasi mong tapad nga maadtong buntag. Salamat sa Ginoo sa higayon nga nagkatigom ta igsoon. Ingon ang Bible nga dili ta magundangan nato ang atong panagtigom. Gani sa ilang tigom kaniadto kada adlaw silang mag-fellowship, nasa sila Bible study, magsimba sila sa Ginoo nya mag-share sila silang pagkaon og mga katigayunan tungod kay ingon na ang pulong sa Ginoo sa Hebrehanon nga hapit ang pagbalik sa Ginoo. Munang samtang nay adlaw pa atong gamiton igsuon nga magbinasigay kita tungod dili ganahan si Lord nga maulipon ta og magpuyo ta sa pagpakasala. Amen. So nining ka buntagon ang atong gisugutan pagpapuno sa balaang espiritu. Dagan kay sa mga simbahan or bisan ako igsuon mo admit ko nga nagwali ko pulong sa Ginoo pero nalimtan ako ang Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit magud igsuon mo siya kinabuhi natong matag usa. Siya ang kinabuhi sa church. Nya kung wala ang balaang espiritu igsuon nagpamuhat nato kanang useless og kawang atong pagkakristohanon. So ato nang mahibalan og ngano. So mo ni title ning kabuntagon pagpapuno sa balaang espiritu. So unsa ang pagpapuno sa balaang espiritu kay
I know nga lain-lain taog gigikanan si ate na siya okay ba kung sa ilang kwan sa una. I know nga natay mga klase-klase nga doktrina in terms of Holy Spirit. Nya ang mga baguhay pa matingag ka sa mga social media karon daghan kay mga-post nga ingana din mga na Holy Spirit. So ato masabdan igsoon unsa ni siya. So unsa ang pagpapuno sa balaang espiritu? Sa English nga term be filled. Ako na gi-search igsoon sa original nga meaning sa be filled is be controlled. Tama yun, be controlled. So sa Bisaya igsoon kontrolado o giniyahan ka sa balaang espiritu. Okay? So ang ma-filled ka sa Holy Spirit di ay nag-control nimo ang Holy Spirit, dili ang imong kagalingon, dili ang imong emosyon, kundi giniyahan ka og kontrolado ka sa Holy Spirit. Kay daghan sa mga kon karon nga moingon sila nga ang filled kuno sa Holy Spirit maka-speak in tongues daw ka. So mo na ila ang teaching sa uban nga filled ka ana kanang maka-speak in tongues daw ka mga igsoon. Unya ang uban po dagsulti nga ang filled ka sa Holy Spirit magkurog-kurog daw ka. Ilihans ka sa usa ka pasto nya magkurog-kurog ka maligid-ligid ka diha. Mo ilang pagtuo kung filled ka sa Holy Spirit. Ang uban po dangingon sila nga kining ma-deliver ka sa sala. Ang uban gani pag nay deliverance, pag ilihan sa pastor, nay sala nga gitaguan, magsuka unya kanang mao kuno nay filled sa Holy Spirit. Unya ang uban po dasig kaayo sa buluhaton, bisan asa nga Bible study, bisan unsa nga simbahan sudlan. Aniya maapil siya sa mga prayer meeting, Bible study, simba. Wala siya pahulay nga naman filled daw siya sa Holy Spirit. Pero nagtuo ko igsoon nga dili lang na nagisgot ka bahay ni ana. Dili tanang nagkurog-kurog, di tanan nga nag-speak in tongues, di tanan nga dasig sa simbahan, di tanan gi-deliverance filled sa Holy Spirit. Kadaghan sa mga tao mingon sila nga daghan nagsultig lang pinulungan kuno gi-deliver siya pero nganong nagpuyo man gyapon sa pagpakasala. Kaya ang meaning manggod sa filled sa Holy Spirit igsoon sa akong gingon ko paganina nga giniyahan ka sa balaang espiritu, kontrolado ka niya. Amen. Kay unsay gisugo or isulti sa Holy Spirit nato mo atong sundon. Natong karon igsoon nga ang balaang espiritu dili siya force or gahom. Dili siya moingon nga sanggal na Jesus na nay gahom nga mogawas ni anak niya mukuro ka kalit kinaigo ka. So dili siya nga na mga igsoon ha. Amen. But ang Holy Spirit mga igsoon person siya, persona. Mayon kag persona dili siya ningon nga naay lawas but mura siyang tawo nga naay pagbati. Musulti siya, mo-convict siya og kining naay pagbati mga igsoon. That is why ingon ang Ephesians 4:30 ayaw pasub-a ang balaang espiritu. Kay musulti man siya kay ang pulong sa Ginoo ang Bible mo ni gamiton sa Dios nga musulti nato pero ang Holy Spirit may magkonbiktar nato. Mo'y magpahinumdum sa atoa. Amen. Kung nagwali ta niaging Domingo or nagbasa kag Bible nga ayaw pagdumot, ang Holy Spirit magsulti ni mo ana nga matingala lang ka kay nagdumot man ko sa papa, mo convict siya nimo ba? Kabantay mo nga panahon na bisag wala na kay boss si pastor sa imo ang agiagian or sa imong sala, matingala lang ka kay maigo kag kalit. Ako lagi istoryaan nagtumurag. Kibaw si Jones pastor basig study ni siya nako ba? Naagro ispiya diri sa dunghoy nga iya gichat-chatan para makibaw sa mga sala. Wala igsuon. Ang uban donggan lang nako pero ang giya ang pagtubag gid ana ang Holy Spirit. Gani pag naa kay mga pagsulay sa kinabuhi magpahinumdum siya na kay sala, na kastintasyon, mingon ang Holy Spirit nga sa pinagi sa Bible nga kung nakastintasyon, sukli ang nyawa og mudagan siya. Dapat di ay di ko magpatintal ani kay nagpahinumdum man sa nato mga igsoon. Amen. So mo nay kanang trabaho sa Holy Spirit nato nga mga Kristohanon. So ang realidad igsoon dili pasabot nga Christian ta na atay Holy Spirit makabuhat na tag-insakto kanunay. Kaya sa akong nasabtan igsoon dili sa tanang panahon espiritual ta. Ngano man nagpuyo pa ta sa lawas nga makasasala unya nagpuyo ta kalibutan nga makasasala. Amen. Muna nga na panahon igsoon bisag naa kay Holy Spirit mo konbiktar sa nimo na siya magiyan nimo nagi panahon nga dili ka mo obey ni anang anuman. Dili is tanang panahon spiritual gid ka. Pwede nga si pastor spiritual tan-awon pag magwali pero nagawas ning ini mag-away mo sa asawa
mag-wild ko, magsapot-sapot ko, dili ko filled sa Holy Spirit. Nga naman, nagpuyo pa man ko sa lawas nga makasasala. Pero ang nakanindot lang kung na kay Holy Spirit, mapundiktaran ka, magiyahan ka ba? Pag-action ka kasuko, yaw, ayaw pamalikas. Ako, Christian naman, ikaw nalimot ko eh. Ayaw pag kumasuko ka, ayaw himuang nga makasa ka. Nasuko raw ako. Padung ta ka mo mag-wild. Ano hindi man ka mag-wild? Naman ko Holy Spirit. Maayo kay nagiyahan jud ka. So nga na ang trabaho sa Holy Spirit igso na panahon nga pwede kang makapamalikas, pwede kang magbuhat og sala, pero na may Holy Spirit magkuan nimo, magkontrol og maggiya sa imo, magkondiktar nimo ba? Dili nang demonyo og anghel nga nasa imong dunggan. Di na tinuod na salida nga na anghel diri na demonyo diri. Sige ba? Tungka pa badungga ba? Ayaw lagi isa na. Dili nangingana ang Holy Spirit na sa nang gidawat nimo si Kristo nga ginog manluluwas, nagpuyo siya nimo igsuon og dili siya mawala ha. Sa Old Testament ang Holy Spirit sa time nga si Saul gi-anoint sa Ginoo nga mahimong hari, naa niya ang Holy Spirit, pero sa time nga nakasala siya ning depart. Pero sa time igsuon nga si Kristo na ang nalansang sa cross, pagdawaton nimo si Kristo nga ginog manluluwas, na Holy Spirit magpuyo nimo, dili siya mawala nimo. Muhilom lang siya usahay nga naman. Mas gituma nato ang pagpakasala sa atong mga kinabuhi, mga igsoon. Amen. Na magbantay ta kay ug unsay nagpuno nato sa kanunay o nag-consume nato igsoon mo na mag-control sa atong kinabuhi. Pwede nga Christian ta pero kung sige tagkabalaka, unsay isub ano ko ugma, unsay kanon ko ugma, unsay akong kabantay mo na, unsay akong ihatag sa akong anak, mo na mag-control sa imo So, mabot ang punto igsoon bisan pag sige kag basag Bible, maynaw kag wali, pero may na sige nimo gihuna-huna, gipamalandungan mo dinhi mag-control nimo. Magsige jud kag kabalaka. Kung sige po kag kahadlok, nako mao dinhi akong testimony. Basta magbiyahe kini ko dagkan kay mususong una-huna. Sige iro mo labang kaligis. Kay kana makikita mo ko nga matruma mo gudayon. Basin unya og madiskrasya ko nga namo nang sige kog pray sa Ginoo magbiyahe nga Lord. Tabangid jud og Ginoo nga di ko magsigig overthink. Kay pag sige nimo una-hunahon igsoon, makita kas video, matruma dayon ka ngano man, mao may sige nimong giuna-huna mga igsoon. Ari po ta sa sala, kung sala og mga butang sa kalibutan mo sige guna imong giuna-huna mga igsoon, mao gid na mag-control sa atong kinabuhi. Pero pag ang Holy Spirit mag-control sa ato naa gid tay unang-una kalinaw sa kinabuhi. Klaro na kung niya dili gid ka mawad-an og kagubot, di ka mawad-ag problema sa kinabuhi, nagud kay lamunon kanunay. In the name of Jesus, malabhan maputi kang lamunon, dili pwede nangingana. Tanaan jud ko nga lamunon, di pwede i-review sa pangalan sa balaang espiritu, mawa ning problema sa dili gid na mawaig, so naa gid na siya. Pero ang Holy Spirit magtabang nimo nga naa kay kalinaw sa kinabuhi. Di ka mawad-ag kontra gyud. Lagi na kanunay bisa pag sige na mong giampo, tanang barangay mo nang giampo, tanang kontra mo nang giampo, naag naagud na. Pero ang tabang lang sa balaang espiritu makatag na tug kalinaw. Dagan mga balita ang madunggan nimo sa TV ug sa radyo, mga patay didto sa Ace na gipatay sa Bulldog. Kuyawa tug pagkapataya oy. Daga sibilyar ba jud? Kaniya gihadlok kuno siya nga kining di ka kagawas kay kanang dako ka bayron noon mo tong gidunggab kuno gamit tong kuan sa map gibali nga gi 26 ka dunggab kinakarawa no. So kato fail to siya sa sala kay drug addict nung to sa una niya nako ni mga balita nga hantog karon ga gamit gihapon. So mo ni may tayo mo igsoon wa kay kalinaw pero naa kay filled ka sa Holy Spirit na anak kay tumong sa kinabuhi og sakto nang imong direksyon. Munang kita sa una wa patay Kristus kinabuhi bisag unsa atong buhaton, bisag unsay mahuna-hunaan sa atong una-huna og wa tay direksyon gyud. Basta kay nabuhi, mao na. Pero Christian na kay Holy Spirit igsuon na kay direksyon sa kinabuhi. Na kay tumong sa kinabuhi, na kay padulungan pag na kay problema magampo ka, pag na kay dakong problema pwedeng magkitambag ka ni pastor o kauban sa simbahan. Amen? Nakakadireksyon nga ang imong kwarta dili lang para sa imong kaugalingon kundi sa imong pamilya o sa ubang tao o labaw sa tanan para gid sa Ginoo. Amen? Kay nga na ang gusto sa Dios tong kinabuhi nga
makontrol ta sa Holy Spirit. Ina sa mong kagalingon ba nga pakontrol sa Holy Spirit. Amen. So atong ibasa ganina sa John chapter 20, mo ni ang time igsuon nga gilansang si Jesus unya ang iyang mga disciple nang hadlok. Tanang maingon na hadlok. Unya tungod sa kahadlok nila, nagpundo sila sa usa ka dapit diin gitrangkahan nila ang tanan nilang kultahan. Unya kay wala man sila nagtuo nga si Jesus mabanhaw, sa kalit ding tungha si Jesus sa ilang taliwala. Hadlukan ang manglimbaw sa iyong balhibo, no? Or makaihis yun ang uban sa kahadlok ba? Kay nalimpan Manila nga si Jesus, sige nagbalik-balik nga, kastiguhon ko, latiguhon ko, mamatay ko, pero mabanhaw ko. Nalimot sila agto. Muna nga, agto ni Gayuna, abi nila, o muna ni muluwas nila silang pagpakasala og sa Roma, sa kalit namatay. Pero ang amazing mga igsoon, kining tungha taliwala sa ilaang tungod. Kunya mingo si Jesus nga mainyo ang kalinaw. Nga naman, tungod kay gubot kay ilang hunahuna o kasing-kasing igsoon tungod sa kahadlok. Amen? Nakasuway kay gingana nga gubot kay mga hunahuna o kasing-kasing nga to the point kay nagsakay kay tricycle nya nay burst sa likod. Namingon si Jesus nga itugyan tanan sa Ginoo kay nagugma siya nimo bitaw, no? Sige ro sa kugunahuna ba pero di ko kibang mo ampo. Ako nahuna magud kining ampo mo relihiyoso ning pamaagi pero ito na suway ko na ako makampo. Si Papa nakasuway siya nana. Kato bitaw wala may pangbayad sa kuryente ug sa tubig kay COVID tong panahon na ba nakampo sa Ginoo luhod sa Ginoo hilak si Lord. May pangbayad Lord. Nya ako ra ba dapat og bugas atong panahon na. Kay ako ra may nagtrabaho. Kay kini sweldo gihapon sa Bible School. Nya nagbayad pa jud og motor tong panahon 2000. Nya ako madawat na 2,000 na lang. Sumutay pa og bugas ng uban pang tampos balay. Nya tinga siya kay katong silingan na mo bayad og utang. Wa ko niya paningli. Nya sa mga bong na ako ihatag nimo. Usa ni? Bayad ako utang ako naging dugay na. O ba? 2,000. Salamat kayo. Sumuto nga in testimony gid siya tong Domingo sa Bool ko no. So siya nako ni grabe tinuod ni pakampo din no. Kinakampo ko sa Ginoo. Mawa mo siya maningil mo, itong gitagaan siya. So, yung nga na, dito igsoon. Sumana nga sa atong kinabuhi, usahay, pag puno kas kagubot, na yung mga gamiton si Lord, di po butong ha ang Ginoo. Ano bitong, di ko mutuon na nakita silang anghel. Kaya ang anghel sa Bible, pag ang mga tao nakita ang anghel sa Bible, nakuyapan, gakurot-kurot ko sa kadlok, tanawa ko nang ang describe sa anghel sa Daniel, puro matara ng anghel. Nya, na mga pako. Suway ko nung kita ka puro mata. Yan pako. Na di ka mo to nga napunto mga igsoon ba nay gamiton si Lord. Dili sa mismo mapakita pero na sa gamiton para mapahinumduman ta nga mainyo ang kalinaw. Amen. Kunya ikaduha mo dayon ingon siya nga mainyo ang kalinaw kay gubot lagi sila kayo. Muna ingon ang verse 22 mga igsoon atong basahon pagbalik ingon siya nga gisulti niya kini unya gihuypan niya sila og giingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kaning tay maigsoon wala pa nila nadawat ang Holy Spirit kay adto naman nadawat nila sa time sa Book of Acts chapter 2. Katong time bitaw nga mikayag si Jesus unya nagsulti sila laing mga pinulungan. Ato pang panahon na pero aning time gihuypan lang ni Jesus aron kay ang Holy Spirit ang trabaho man niya maghatag og kalinaw. Kay gupot sila kaigsoon aning panahon na kining Holy Spirit nga gihuyop ni Jesus maghatag mig kinabuhi og kalinaw sa ila. The same nga process katong si Adan gihulma ni sa Ginoo unya gihuypan ang iyang ilong. Kabantay mo adto. Mao gyud sa kato paghuyop. Bo siguro gianas ilong no. Sa kay gihuypan ingon ang Bible gihuypan unya nakaangkon og kinabuhi ang tao. Dayon aning panahon na mga igsoon gihuypan budi Jesus ingon siya nga dawata ang Holy Spirit. Human aning igsoon nakabaton sila og kinabuhi og kalinaw sa ilang mga kinabuhi igsoon. That is why na ako'y duha ka punto ning kabuntagon nga duha ka klaseng posibleng nagpuno nato o nagkontrol sa atong mga kinabuhi. Kasi nakasuway diri og nakainom na og alcohol. Di tong mga alcohol nga butang sa kamot. Si tawag gani kining makahubog ng bino or kining
ng red wine with tiny bubbles. Tamo nga na tuba ba? Mo tawag sa mo nga puwang pud sa orange ba na gagmay kay nang buwa, tuba. Sila kasoy dili na hubog lagot pagkasulti. Isa ang kamot. Di mo makita na pura. Makasuway makasuway ka na hubog jud. Ang masawa buutan mo guni daan paning buutan jud. Nakainom ra ka no? Oo. Nakainom ra kay na may mga tao nga nakainom ra pero wa jud na hubog. Makasuway te. Wala gid ay. Malangit jud kana bitaw. Ang punto mga igsoon ba kay sa dito malangit ay joke ra gud to. Sa Ephesians 5:18 manggod naay duha ka klase ani igsoon nga nakapuno sa tao bisan karon. Ephesians 5:18 ato kablihan. Episo 5:18. So mo ni posibleng nakapuno sa tao mga igsoon og nagkontrol niya. So mabadungan gid ta ani kung nagbuan pa kaani pero salamat sa Ginoo kay pagpahinumdum man igsoon. Amen. Episo 5:18 ingon ang Bible, ayaw kamo paghubog-hubog kay unsa may rason kay makadaot lamang kini kaninyo. Excuse me, tinguha hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. So number 1 igsoon nga point nga posibleng nagpuno nato nagkontrol nato mao ang bino. Tanang ingon bino. Sa akong ingon ko pa kaniadto balik-balik nga ang bino sa panahon sa aning tayma mga igsoon sa Bible, kining bino gigamit kaniadto pang-init o pang-ayos mga balatian. So kung gitugnaw sila kayo pag naay snow gani nga moabot, mo ilang imnon, di pud sila magrabe magsingana. But mutukab la sila mga 1 to 2 nga baso, igo nga mainitan ang ilang lawas. Okay ba? Unya. Ikaduha, mo ni gamito nila nga pang kining tambal sa una. Kaya ingon ang Timothy manggod namo kay mga tao ingon man lagi ang Timothy nga ayaw Timothy ayaw lang inom og jutay nga tubig. Ayaw lang inom og tubig apan inom og jutay nga bino. Pwede lagi mo inom basta kay gamay ra. So ang konteksto lagi anong panahona, unsa ganito pang-init og pangtambal sa balatian. Ya karon kay na may dagang tambal kung masakit ka. So ano excuse? Ikaduha, naghanap ng pampainit. Kape. So kung saan mo ibutang sa kung basta kay mainitan ka, pwede kang mainitan. So mo nang dili ka dapat mo excuse. Amen. Unya, ang bino sa una dili makahubog. Unlike sa alcohol nato karon. Kay kasarang shot malipong na gid ka sa mo tag first time pag mo tumar mo inom mula kag mulabad ng imong ulo og malipong na ka sa mo tay kadaghanon nimo og shot. Pero ang bino sa una pag pasubraan pod kaayo sama ni Noah atong panahon na nahubog siya. Pero sa ako kuan mga igsoon dili pod siguro kanang dili pod siguro maingon tagsayop si Jesus nga mutudlo siya sa mga anak nga makadaot niya, di ba? Walay ginikanan nga nasaktong pangunahuna nga tudluan ang iyang anak nga iyan ay ipabuhat nganuman makaayo sa iya. Tanan gyud itudlos ginikanan makaayo gyud. Mo nang magwonder ko ba dagan kay nagwali karon social media nga okay ra daw. Kay si Jesus pod naghubog-hubog kuno. Sa John chapter 2 gi-invite sa kasal sa Kana niya unom katadyaw tong bino gining gipainom. No, tradisyon niya sa una niya grapes ba to? Fermented grapes to siya mo nang lami kayo pero karon kay lahi maning lakas tama maning mga inano dili karon. So dili ka pwede mo aplikar igsoon nga motudlo ang nagubog-ubog si Jesus kay impierno di padulungan to ana. Kaya dili pwede nga si Jesus nagtudlog hubog-hubog o ang mga apostoles nagtudlog, dili pwede. Di ba? Kaupan ba sila? Di ato baging ginang mga santos ni mga tawhana. Pero mga nang mingon man si Pablo sa Episo nga ayaw paghubog-hubog kay makadaot kini. Ingon pag si Solomon nga ayaw paghubog-hubog. Nagsugo ang mga Galacia pa jud nga nagsulat ni Pablo ayaw paghubog-hubog kay maka-impierno ni maghubog-hubog. So dili good kumutuo igsoon nga si Jesus nga mo'y leader nila ay kung nagnasayop siya ay sorry mga apostoles ingna lang sila nga bitaw
O pwede mo inom ka ginagmay ra para asa magsugod ng hubog. Ginagmay ko na magsugod ay pag dito ka hubog nga makita ra kas bino. Shot mo gina mo tudlo pag ginang drink moderate na moderate so naman. Nga na mo ng pre-test. Kami lagi. Di ba kung may ka mabalik-balik majud ka na kadira na. Dito na So lahi nang imong sultian og barog igsuon. Ang sugo sa Dios ayaw. Pag maingon gani og word nga ayaw, sala na siya. Yato kung nahuna mong god ang sala magbuhat og dautan, pero ang sala basta maingon gani sa ayaw, ayaw ka balaka, ayaw ka guol, ayaw ka hadlok, ayaw paghubog-hubog. Kay makadaot kini kanato. So nagtudlo si Pablo nga kaning maghubog-hubog ka makadaot gid sa atong lawas igsuon. Ingon bagid ang Bible nga do not drink or do not get drunk with wine ingon English because it leads to debauchery. Kanang debauchery igsuon kanang maghubog day kuno ka magtuklod kun nimo sa lain pang mga sala sa ilang panahon nga nagtudlo siya. Kay kanang naghubog-hubog daw ka, it will lead to makig-sex ka sa kinsa. Dili nimo asawa, dili nimo bana, makig-sex ka lalaki to lalaki. Nga naman, di man sakto imong pangunahuna. Dayon, mag-drugs daw ka. Mo na siya meaning anang basta mag-inom ng kaubino, maka-drugs ka, mag-sex ka sa kinsa, mag-wild ka, makig-away ka, madisgrasya pagid ka. Okay, butang sa una-huna, kung si Jesus nga magingon nga gihigugma ta niya pag-ayo, do you think magtudlo siya sa iyang mga anak nga kung mag-inom ka ani disgrasya ang imong kapadulngan? Mo nang ningon ako sa kapastor, basi kanang inyong Jesus lahi na palahubog ng inyong Jesus. Pero ang Jesus na akong gialagaran di man palahubog. Kagawad ko na siya pag uli na templo, kat ano yang aragan kana maligya og mga karnero, nagbaligyag mga kuan, kawal dili ni balay yung mahanin. Ang layas mo rin mga litsugang nga mga malikas bagid siya. Dili ta magama-gama. Muna nga, kung ang usa ka alagad sa Ginoo tinuod nga pastor kay ang Ephesians 4:11 na may fivefold ministry, teacher, prophet, evangelist, sa tong usa. Basta kay pastor diha, nangon bagit sila ang pastor diha, pare kuno na. Ha? Ang pastor man God magtan-aw sa kaayuhan sa iyang mga membro. Na ba pastor nga, na ba leader sa simbahan nga magtudlo hinuon og makadaot sa membro. Munang luoy kay mga tao ba nga nag-idolize sila ng mga tawhana nga nagtudlo hindi nila nga madaot ang ilang kinabuhi. Amen? Wa gid katudlo ang atong Ginoong Hesus igsuon nga madaot ang atong kinabuhi. Wa jud. Munang nga hinaot maminaw ta sa mga tao nga dili lang panggaon tas pulong kundi badlungon ta sa kamatuoran. Kaya ang tinuod nga gugma igsuon si Lord love siya pero just pud siya. Moingon siya nga ayaw na ibuhata kay may consequence ka mahitabo. Nga na ang tinod nga naigugma. Munang hinaot ba nga dita magsige paminaw nga ay adto ko niya mo sunod ina kung simba atong babaw kay dakag bawal ang pastor nil. Maigo ta di nato kay maigo ta lami ning atong simbahan kay okay ra tanan. Na ang pangutana igsoon kung okay ra nimo buhaton ang tanan. Asa may kapadulngan igsoon ni ana. Amen. Munang ako gyud balag usahay og masakitan ta na may mga pastor nga pangka jud kaayo pero ako gyud pinagi sa gugma igsoon nag-warning gid sa ato. Amen. Kay kibaw ko nga napalibutan tas mga dili bagtotoo. Samot kay hapit na ang Pasko ug New Year. Mag New Year's resurrection na puga. Di na jud ko mainom. Last na gid ni. Di na jud ko mo usa bote mga ta kausa na lang. Pabitos pastor. Lami man no nya. Kaya ta magdining-daming na mo. Ala, mamasko na mo nya lami na kayo pamati niya. Malimtan na ang Ginoo, malimtan na ang simbahan pagka January na okay na ko, makristyano na mabag-on jud ko ani. Baag ni puro ni mga Pasko, muha ng pagka-Kristyan. Sumo na delikado na to mga igsuon kay mag-amping ta. Amen. Kay pwede nga kini atong lawas sa mo tagikan ta na unya mo na itong paborito sa una di man gid muhatag ang Satanas og di nimo ganahan. Muhatag gid sa ganahan gid nimo. Nya mingon dayon ka nga Lord, wa lagi ko nimo pugni Lord.
Holy Spirit, asa na ka? Kibaw na kung sala naman na. Sumo na kung siya, di na kinanap, inumduman kibaw naman ka igsoon. Amen? Pero na mga tao nga tungod kay problemado kayo sila, posibleng nga mo ni rason nila, especially kanay mga lalaki. Kanay mga lalaki, manggod, pag punos problema, mo na ilang pangpawas problema. Kasi papa, yung anak, magis papa, samot na sa unat. Pag problemado siya sa balay, mulakaw na siya na mag-inom, naguli, musamot ka daghang problema. Mag-wild naman. Magmaoy na ba? Maungkat na ng problema, yung pagkaugma, tapakan na itong mga buho nga tuan kay sa Facebook ito, no? Sumbag niya, kaya di siya palagon siyang asawa, pagkaugma, kay gipanday na po niya. Siya na po gipanday, kaya nabuho naman nagpultahan. Ibugnaw ng hangin ba? Nabusnot naman. So yung nga na, ginawad, di gud butudlo ang Ginoo nato igsoon nga maghatod na tos grabing mga pagkadautan. Kung dili ka mabarangay, mangita kag away, madisgrasya kay igsoon og daghan pang mga kuan, mabuhat nimo. So laing epekto igsoon kung kontrolado ka sa bino. Musugot siguro mo mo agree mo talks a lot og sing a lot, no? Kabantay kapag hilumon kay kapag tao pero makainom ka, sige kag sulti. Kanya sige kag kanta-kanta. Kana si Pastor Greg, di pa man na Christian sa una na Christian ako, mag-inom na sila, bisag yabag kay tingog. Ag mga kauban niya magsige nagkatawa kay wala ko tulong. Pero kailangan hindi po siya magkanta. Halos ako na bubi, iya ka nang bag, ilugon ni kanang naman, hubog naman siya. Kana siya sa una hilumon kay naigsoon pero mahubog na sige nagsig duol nako. Yang ayo kay na bagko na ka ba. Dramburi ko sa una ya nga di inda inom ko mis impierno ya siya. Ya grabe giinom na mo ng kalayo sa impierno. Ya nay sige guwali na ko undangan na ng pagpakasala pero ganahan magigog sala ya. Basig mabagko ro ko puhon niya. Ya sana ko sige sagsulti nako basta mahubog na si katakanta karon na siya na jud. Pwede nga na ang mabuhat igsoon pag mahubog gid ka. Sige kag sulti. Mo nang bisag wa ka kahibaw makibaw kag kalit ba? Kay muya po naman siya sa mga sayop yang asawa, yang pamilya niya. Kining mahubog igsoon mahimong courageous gani kaning murag maisog ka. Madasigon ka bantay ka mahubog kay murag kaya nimong tanan. Nya grabe kikang di ka maulaw mo sayaw, di ka maulaw mo sulti, di ka maulaw magsagit-sagit. Nya kaning mahubog kuno kay igsoon lami imong pamati. Mao to ni rason nga ganahan ko mo inom sa una kay lami kay pamati ka nang murag bagwib-wib mo pananaw ba. Wala i-share ko sa asawa nga, ganahan ka mo inom sa una. Di man ko ganahan mo inom, ganahan ako sa pamati naguman. Lami nga na silyog. Nya ako sa una kay mauwaw mo kumukanta mo na pag mahubog na gani ko, awa na. Kanta na ko dito. Now I don't wanna see you anymore. Mo ni kanta na ko paborito. Mo na sige sila. Stitches and Burns paborito ito lana. So mo ni sabi ko gyapon imo to na. Samot mag-away mi sa uyab sa una mo ni kung kahon. I don't wanna see you anymore. Na kanang hubog igsoon. Magre kani ka sige hilak. O tayo nga kano nga bisag wa kay kuan manumluman mga kaagis nga matong ang kauban sa si Daniel nabuwagan siyang uyab. Sige na mo pa imnom. Sige pa brad, inom pa brad, iya ka ng baso. Tanduway pag yun, sige na siya hilak. Kay lami kay hilak ning hubog ka. Oh, makahungaw kasi mong problema. Di ba? Kano? Inom sa tabi kay gaaway ba sa banab chat hilak gede guys. Sakpan. Yung pagkaugma tingnan kayo, hilak-hilak mo ko. Nag-videohan bito ka. Mo ni wow, nag-post ka sa Facebook. Wala magbantay ta ka ba Christian na taon niya maginom-inom tagbalik. Picturean ka na gubuhubo ito gadis-dis. Sayang mga choy. Nya. Gitan mo daga kita nga pastor hala si Kuan man yun. Makaya na Jesus Maria Joseph. Oh, pamilya man na siya Jesus Maria Joseph, Jesus Maria si Joseph. O niya, kining mga hubog igsoon, mawa na sa kontrol sa kinabuhi. Na mag-wild na niya, magsayaw na sa kung saan iporma dito kay hubog naman niya, dagang sakit niya makuha. Basta sige kag inom. Dayon,
Pinaka-worst, madisgrasya pa jud ka. Nas papa bitaw, sige nagbadlungon na mo sa una. Na pagka-disgrasya, na Christian. Salamat din sa Ginoo kay wa gid siya namatay. Tagaan sa chance sa Ginoo. Ya karon kay na Christian na mo. Mo shot man gyapon. Manas mama, hubog na po yung papa oh. Yung manas mama sigig simba na si kahubog. Waras mama na ako makonsensya ko ba. Dayon, ay tan gyud nagsige nagdugo nang iyang samad. Sorry kay pa di ko maminaw ani. Mo tong ipa-check sa doktor di kanang doktor niya Mondragon niya. Utanginan siya nga ayaw na pag-inom. Kimon na kay nga sigig samad sigig duga na imong samad. Ya sa mandaw sa may kuan pa, problema pa. Ihina yan tingog. Hina ko na pa nun. Nato alagi, tagnaan palagi. Mo din nasun sa nangayana ka kay si Manda kay yaw-yawan man kayo. Kasi Manda na gani mo kuan, mawawan na papa. Pero wala nang inom. Salamat sa Ginoo ano man igsoon na basta kanang tinangga gid kasi Ginoo mangita gid sa pamagi nga maundang kaniyana. Nga last is makita kag away. Mao dinhi padulungan tanawa ha. Kung si Jesus nagtudlo pag hubog-hubog, kung kaning manggipangsulti nako, ug maayo ba sa atong pamati? Mana karon bitaw igsoon makita kog mga tawo nga ngani, maulaw na kog maluoy. Maluoy ta kay ngano man kanabang luoy kay sila nga sige sila take ana nga o sila kibaw nga naulipon sila ba na nabutahan sila sa ilang pagbati igsoon. Muna sa gingon dili pud siguro nga musugo si Jesus Kristo kung kibaw siya makadaot sa atong mga kinabuhi. Amen. Na sa Bible nagsulti si Noah tungod kay nag-inom siya daghan kay bino nahubog siya na naghubo siya tanan. Ya tungod kay pagkita sa iyang anak naghubo siya gitawag niyang duha ka igsoon nga gitabunan sa iyang duha ka igsoon. Yang duha ka anak tungod kay naghubo-hubo siya. Dili gid mainsakto ang imong una-una igsoon pag makainom gid ka. Nya sa 1 Corinthians chapter 6 verse 10 atong basahon. Napa ang tanan? 1 Corinthians chapter 6 verse 10 ingon siya, ang kawatan, ang hakog, ang mga palahubog, ang tigbutang-butang, ang mga mapalapason sa balaod dili makasulod sa gingarian sa Dios. Amen. Ang mga palahubog kung naigsoon, pastor tagsara bito ko mahubog. O di na siguro na siya tanawon sa Ginoo nga hubog-hubog pastor no. Kining demonyo ra ba igsoon kay anak dapat ni mo bitik-bitik. Okay ra mo gud nang mo ishatra kag panagsa ti pista ra gud mga okasyon. Tanawa si Ibaw si Adan. Okay ra mo gud na bitaw no. Kay pagmukaon ka ni Maginoo ka. Ang duta man ron. Di na ko ginahanan og Ginoo kay Ginoo na ko. Kini. Nalami makipagkaon, pagkaon sa prutas mo tong nahubo sila unya, gipalayas, namatay gid ang tao. Si Adan og si Ibad na kaingon ani ba? Di bitaw. Ang demonyo igsoon ang yawa, mangita gid sa pamaagi nga maka-excuse ka. So timan igsoon, bamog simple na kayo no. Pero wala man impierno man ning igor mo ko nahubog. Ay ikaw nga ni pag Ginoo. Ang imo kay imong balaod. Nga na mo jud igsoon kay katang nga mga tawo tungod sa sala selfish na kaayo ta. Magarbuhon na kaayo ta. Mo na nga unsay mga pamaagi sa Ginoo di kita mo sugot. Ingon pang Galatians 5:21 ang paghubog-hubog walay dapit sa gingarian sa Ginoo. Mo nang ingon sa akong giwali nga enjoy now, suffer later. Kaysa anang ang gusto ni Lord igsoon nga mag-suffer ta karon, nga enjoy ta diha sa presensya sa Ginoo sa langit. Amen. Mo na nga igsoon kini ma-Christian ka daghan jud kang antuson. Mag-antos ka sa mga unbelievers kasi tamay nimo mag-antos pugas mga sala nga ganahan nimo sa una nga imo nang likayan. Lami man jud kay na samot sige kag inom ingana lamiak kini ginom. Mura ka nang muguto mo mudagan si mong tilaok bitaw. Nga di mo gugukato pastor kung di ko mo inom. Di ko siya katog mo nang mga tao nga ingana pero gitambagan sa pastor nga ginahina imong nang kuhaon. 5 kabaso sa kaha, sunod buwan, matulona, maduhana, mausana. Kay sa tanong gud igsoon say ginaanad nimo sa imong kinabuhi, maadik ka ana. Tanan tubig gud ha maingon nga makahubog mo ni tubig. Ay na tubig imna. Wa nila imna para mahubog jud ka. Pero ang punto igsoon pa sa maanad ka sige unsay imong ginainom sa imong lawas,
magpangita na kaniana. Mo nang di ko mutuo nga kining di ka makatog kung di ka makainom og bino. Sa utok ko na matud pa ni Engineer Gio. Utok na nawgon dino. Sige mong excuse ay pagniagi nga kining sakit sa konto ulo aso to. Basta kana siya gisulti nga tanang mga balatian or dun ako ano daugon mo na kining pag mabutang nimo sa imong una-una nga maadik na kanabutang nga mabutang si muno gid na nga tubig akong kinahanglan. Amen. So di mo na dili siya excuse igsuon nga di ka katog makatog ka oy. Nung kagatas. Kapakanta ka sa mga asawa. Kau nigsuon mo ni kadang punto mahuman na ta kining mo ni gusto sa Ginoo nga mapuno ta og makontrol sa balaang espiritu. Amen. So ang Holy Spirit mo na siya timailhan nga Kristiyana ka. Mo na siya patik kuno nga Kristiyana ka igsuon. Dili nimo makit-an ang tao kung na siya Holy Spirit kung sa tan-awon lang nimo. Kini man ka Ginoo. Pero ingon ang Ephesians 1, atong basahon niya para makahibaw kang anong naa kay Holy Spirit. Ephesians 1:13 hangtod sa 14. Murag gamay nga Bible study ni siya kay nga ba si Reb ang wali kuno way daghang verse. Gigpawali mo paghuybes. Ingon ang Ephesians 1:13 og mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. So mo ni maayong balita kuno gidawat kuno ta maayong balita. Mituo kamo kang Kristo mo ni unang pamaagi busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iyana. Verse 14 ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan gaygon ta ang iyang himaya. Amen. So nakasabot sa punto mo ni verse nga pag gidawat nato ang si Jesus Christ maangko nato ang Holy Spirit kung tinuod kang midawat niya. Nga siya di makaluwas nimo og siya nay Ginoo sa imong kinabuhi. Kay di beta nang hindawat ning dawat gid dawat-dawat ang uban. Labi pero di ko mo dawat ti Kristo dawaton lang nako bi. Pato tiguang wisiran ba? Dawaton ako hadlok kay perno. Yan na siya. Hindawat ka ni Kristo kay mahimo na siyang Ginoo nimo personal nga Ginoo ba siya nay maghari sa imong kinabuhi. Kay lisod din hindawat kaniya kay mahadlok kag impierno dili pwede nangingana. Gidawat nimo siya kay human nimo siyang dawata magkinabuhi na kang siya'y hari nimo. Unsay sala imong likayan unsay ipabuhat sa Ginoo imong buhaton. Nya manluluwas nimo siya ngano man nakahibaw ka nga gawas niya wa nay makaluwas nimo. Mingtuo na ka nga dili si Maria makaluwas nimo dito mga santos makaluwas nimo dito mga sakramento makaluwas nimo kun dili sa pagtuo nimo ni Kristo. Amen. Mo nang gidawat nimo siya naa kay Holy Spirit timailhan nga Kristiyana ka. Kaya kung na kay Holy Spirit mutuod ko hinay-hinay kang bag-uhon sa Ginoo. Amen. Mo na pag na kay Holy Spirit naa jud ebidensya mapag-ugid ka sa hinay-hinay. Di na ka mamalikas, di na ka masaputon kaayo, di na ka, basta kay hinay-hinay bag-uhon ka sa Ginoo, ganahan ka mo simba, ganahan ka basag Bible. So kini Holy Spirit mo ni silyo nato nga mga Kristiyan, tanang maingon silyo. Sealed ba? Kamantay mo ng sealed. Pag usa ka papeles pag na-silyo, sa may pamatudan na original nga copy o aprobado siya or kanang legit, di ba? Kung gisilyohan na ang imo ang papeles sa iyong motor kay imuan na siya. Wala pa nimo na angkon pero gisilyuhan naman imuan na siya. So kaning silyo igsoon pamatuod siyang Christian na kaunya. Praise the Lord pag naa kay Holy Spirit ingon ang Ephesians 4:13 tanawa ha. Malangit ka igsoon. Ano man? Ingon sa Ephesians 4:30. Og ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao man ang patik sa Dios diha kaninyo. Mo tay patik silyo. Alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ang pagluwas sa Ginoo nato wala gabase kung naa kas dakong simbahan. Wala gabase kung naa kas simbahan nga formal kaayo unsa pa nang simbahan ang imong gisudlan. Ang assurance nga kita malangit igsoon kung naa kay Holy Spirit. Amen. Di pasabot nga pastor nako or sige kag simba malangit ka dili. Kay ang silyo igsoon kung naa kay Holy Spirit sa Ginoo. Amen.
So ang epekto inigsoon karon atong tanawon unsa may mga epekto kung puno ka sa Holy Spirit. Okay pa bang tanan? Nasa mutapad ba sa katulog. So atong tanawon ang kabalitaran sa puno sa bino. Unang-una pag naa kay Holy Spirit, controlled ka sa Holy Spirit, mo testimony ka og mo sangyaw. Halak ka. Mo nang ako dumong gihagit igsoon, way pug sanay pero wa jay balibaray. Katong wala pa katindog dire mo tindog na gyud. Nya magpasalamat sa Ginoo. Kami naanad na magud nga mga Christian nga magsigig tindog, pero ako din mong iawag nga wa pa kakasuway, nakasuway si Ali pag Thanksgiving. Yes, tao din ang kaulaw, na anang kanang kahadlok, pero pag naa kay Holy Spirit, bigay mo nga mapugnan ang pagpasalamat manggod. Amen. Kanang mura pag pero lang medyo kay isang yaw sa bang tao ang kanang kamaayos Ginoo ba? Ang kadaugan balag magpiyong ka diri Lord, salamat sa Ginoo kaya di ka makakita sa mga naw. O magtalikod baka diri salamat sa Ginoo na si Lord kay mong istoryan bahala na ka. O na ka gatindog ka diha sa unsay imong komportable pasalamati ang Ginoo igsoon. Amen. Kay ang tao nga di kay magpasalamat unsa man na mga dawat limpyo, di ba? Dapat ka magpasalamat eh. Grabing dagang kamaayo si Lord nga gihatag niya sa imo. Amen. Nya kanang mga tao nga puno sa balaang espiritu o controlled sa Holy Spirit, kanang naasay kasing-kasing nga mag-awit sa Ginoo. Muna kung na kay Ginoo kinabuhi, dili na mindras igsoon memorize nimo ang verse. Pag ganahan gyud ka sa Ginoo magpasalamat, pila ka kantahan ang gibalik-balik mong kabantay mo nga ano balik-balik man yung kantang na pastor ha? Takuan na sila mo practice. Nga naman, kabante ko ng uban sila, dunga waring lyrics. Sige, nagbalik-balik, yung gipangga, makuha dyan yung memorize. Basta yung mo himantay, pastor ba? Pwede magod kalikan, igsoon, siyempre, ako may pastor ninyo. Like, po kayo, sige mo ka na, what if, wala na yung lyrics, be? Dati projector niya, wala na yung lyrics. Maginamang na kadayon. Nga na, mo nang kasing-kasing igsoon nga, grabe ni mong mapasalamaton sa Ginoo nga, kapantay mo nang uban bitaw nga, mamemorize, maligin ng sig, balik-balik, ng pasaw, ng silingan, lyrics, ganina ha, partida pa na. Puti nga nakakay masayaw na nimo. Kapantay ka na, sayaw mga choy, memorize ni mong tuno, ang beat, pag-memorize nimo. Na kanang, naana madomingo niya napadyo lyrics niya kana mo kung kasing-kasing nga maigsoon nga grabing kalipay sa Ginoo mo resulta na gid nang pagpasalamat. Amen. Ang pangutana na sika kuno nas problema hindi juga ka pasalamat napuno kas problema. Pangga mo wala kahilak sa kamay sa Ginoo kada kana problema sa kinabuhi. Na kaning control ka sa Holy Spirit na kay kadasig na kay boldness nga muwali sa gospel igsoon kay ingon ang Acts 1:8 kanang sa diha nga mukunsad ninyo ang balaang espiritu mahimo mga saksi nako di saksi dinhi Jehova mga witnesses ba ngadto sa Jerusalem sa Judea ug sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Muna nga salamat sa Ginoo sa mga tawo nga sige nag-share sa Facebook ug mga pangginoo naman nila pangginoo. Kung maulaw kang mo share igsoon, pwede kang mo share nga walay naong nimo. Kapag ito yung mga video na lang na imong musulti na lang kang gigugma ka sa Ginoo dawata si Kristo. Muna nga igsoon hinaot nga kita nga mga Christian gidasig kita nga mosangyaw ta dili lang kay moingon si pastor mag-evangelism ta karon kun dili sa bisan asa kadalon sa Ginoo. Nay gi-video nako mo ti sunda nga pamaagi unya ampo sa Ginoo nga nakay kasing-kasing nga mo share kay dili man sa ingon nga nakay kaalam na manay compassion kay si Jesus nagwali man sa tungod sa grabing gugma niya sa mga tao. Amen. Manang iampo sa Ginoo nga maka-share ka. Unya kaning nakay Holy Spirit overflowing with joy. Kaning overflowing with joy mga igsoon. Kining malipayon ka taliwala sa giagi-ani mo sa kinabuhi. Kano si Priscilla gahilak siya kay grabing gisulay, grabing kahago pero maghilak siya tungod sa kalipay sa Ginoo ba? Amen? Lahi maning na kay kalipay tungod kay maayo ang nitabo nimo, pero kaning Christian igsoon nga puro sa Holy Spirit, bisag naa kay problema, mapasalamaton gyapon ka sa Ginoo nga ano man na asya naghatag kalinaw og kadaugan igsoon. Amen?
atong pakpakan si Lord tungod ni ana. Muna ingon si Reb, di na kayo tinanglan mo kag amin ha. Kaya si Reb, ba, mamugos ra ba na mo amin ha. Pero di, kabantay mo din na si Mayog amin ha no. Isa una mo siya, mamugos amin ha. Anak kaon? Muna mo bahay sa pumunta na amin ha. Biri kapoy. Nang ginay niya din ako sa mamugos kay ang tao kuno nakasabot sa pulong si Ginoo mo amin na gina siya. Mingon si Pastor Jonas moksane mo say manggod gina sila kasabot nimo. Muna maghuwat pa na sila nimo interpret amo dito amin. Pero nakasabot mo ba mga tawa na ganimo diri no? Muna kita igsuon, hinaot nga pag may magwali, supportive ka, gamay kita diri. Ma-bless ka or dili na igo man ka amin. Kita Kita nga mga Christian, manay na mga Baptist bitaw nga mga kuan, uban mga Pentecostal, grabe dukdukon gina ng Bible. Preach on! Yes sir! Gina sila, na manindog gina silang Quran. Saba gina sila mag nasbuwangan ko no. Ingon to among sa tayo ginangutan ako, grabe na sila magsimba, pastor mo mag nasbuwangan. Ingana mo na sila kamapasalamaton si Ginoo nga hype kay sila tungod kina-bless kay sila sa word. Nakita kay mura mong tagwa sa tay kalipay na si Ginoo. Siguro malipay ko tag Thanksgiving na. Amen. Kaya dagan namang mo amen matakdan ta. Mo amen ko ta uwaw bugayo. Nanindog lagi sila no, nanindog man sila ha. Dili man ingon nga tungod kay Baptist ka o Pentecostal ka kay puno ka sa Holy Spirit makatindog ka dili man na. Nakasabot kas gugma sa Ginoo mo tindog ka, bahalag uwaw. Tindog mo na si Alew ha. Nalisuan na ni mga nabuang agin na dyan sila. No, may tawag nila na to, ang mga buang agin ko, no, kay bisag daig, problema, magsigig, simba-simba, nag-uli, kay mag-away. Natural, mag-unay, igsuon, amen. Nga ka na yung puno ka sa Holy Spirit, muhilak ka, emotional ka, pero ang imong paghilak, kalipay ni mo si Ginoo. Nalagdipat panahon, nga di sa Panginambog, panahon, igsuon nga mag-tigramos mo ko sa una, maghilak ko si Ginoo. Yabdo ko nga sa tong Cortez, last na kong simba ba, grabing hinilak na ko si Ginoo nga wala ko ka-drums kay grabing kapasalamaton ako sa Ginoo ba. Magwali ko sa akin nga makahilak ko, na mga panahon nga mag-prayer na lang ka, mag-Bible reading ko igsoon. Grabe ang grabing kalipay ni bakitandog sa Holy Spirit ba. Nga naman kayana na kamaayo ang Dios igsoon. Ay pugsa nga di ka kahilak, ay pugsa tusukon ni mata para nako sa una. Natural mo guna ano man magsige man kag tan-aw ka maayo sa Ginoo sa mga saad niya pero sikag tan-aw problema sayop sa uban na dito ka kasinatig ingana. Nasay buta mag-prayer may sakong asawa maghilakanay pero maghilakanay na may kalit di kay mag-away unya mag-Bible study discipleship maghilakanay na mi ngano man grabe jud ang Ginoo igsuon. Muna nga ako tambag sa inyo ay gusigig tan-aw sayop sa uban. Ayo sige tan-aw sa mga maot nga panghitabo tan-aw sa Ginoo igsoon. Amen. Saya mga saad. Unya kining puno ka sa Holy Spirit natural nga motalikod kas imong mga sala. I-convict ka sa Ginoo talikod sa sala kay ngana may tandog sa balaang espiritu. Unya kining mga puno sa Holy Spirit napamagtanan mag-atiman sa iyang kaugalingon. Ingon ang 1 Corinthians nga dili na ni ang atong lawas. Nagpuyo ang templo sa Ginoo nato sa atong lawas mo nang ampingi ang inyong lawas para sa kaymayaan sa Ginoo. Ang mga Kristohanon dili magpasagad og kaon-kaon ug unsa ipang tumar na siyang lawas. Di ka mag-abusar sa imong kinabuhi, mag-exercise na ka tuwing umaga. Mag-amping na ka imong pagwapuhan ang imong porma kay Christian. Mo na nga akong giwali sa una lisod kay Christian ka nga mura kag backslide kaya ang imong porma wala kay atiman sa imong lawas, di na ka mukaon, di na ka makatulog, buhat ng iyong lukuhin. Tulad mo na pusong bato. Balag daghang problema sa kinabuhi, atiman na ang imong lawas kay nagpuyo ang Holy Spirit nimo nang ubang mga tao, manang gikuha man to si kuan nga Christian man ta to. Kuan man gatiman sa panglawas. Ay mo pagsalig nga kay Ginoo. Ayuhon ta sa Ginoo, ampingan ta sa Ginoo, nang mataga amping, matud pa sa pastor binugo uno nangingana. Kana bang ganang sorry sa pulong patingon sige siya tay prangka siya kay sige paampo ni pastor nga maayo. Usok ko minog soft drinks. Sige ka chichirya dugay matog sige cellphone. Muna nga si Pastor Jonas bato-bato sa langit. Ang tamaan marisi ko no.
Ingana man sila natural igsoon ay jud pagsalig nga naa kay Ginoo at imana ang ipong panglawas kay imo may sugo ni Lord. Unya ang kaning Holy Spirit mo restore sa relasyon nimo sa imong sikatawo ug sa Ginoo. Dili pwede igsuon nga naa kay saktong relasyon sa Dios mo ni kuros. Dili pwede nga naa kay saktong relasyon sa imong sikatawo unya wa kay saktong relasyon sa Ginoo. Kay pag once nga na kay saktong relasyon sa Ginoo, automatic mo resulta ang relasyon nimo sa sikatawo insakto. Di kalikayan nga mag-away pa mo sa imong asawa gyud pag Christian ka na kay Holy Spirit, makabikil kasi mong silingan pero naa kay kasing-kasing nga mapasig-uli nila. Kami magsinari panahon nga magkabikil mi pero tungod kina may Holy Spirit mangay pasaylo. Dili na magbungol usa ka buwan. Christian ka na sa kabuon kang bungol, dili pwede nangingana naadyo kay tangtangon imong pride nga maay pasaylo-basay pag say sayop maay pasaylo lang naman naa kay relasyon sa Ginoo. Amen. Nay mga si ifbi ba niya or mga nagwali diha kung gikontra ka mupangga gipon kanila di na ka magsigig comment dito ngay nga maot nga mga comment bat mupangga gipon kanila nga naman puno ka sa balaang espiritu mga igsoon. Mahuman na lagi ko kay uwan na. So mga nagaigsoon sa ato mga kinabuhi, gusto ni Lord nga sa kanunay kining mapuno ta sa balaang espiritu mga igsoon. Amen. Last verse na siya mahumanata. Lucas 21:34 hangtod sa 36. Lucas 21. Nga kung mga hinay-hay. Napabantanan? Kaya kining uwan pabitaw. Lucas 21 31 34 hangtod sa 36. Ingon og amen kun ana kadiha. Lucas 21 kung basahon. Busa pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Tanawa. Si Jesus minsulti ni ini. Adi ko mutong nagubog-ubog siya. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhi kay tingali unyag makalitan kamo ni atong adlaw kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon usa kalit-ag bitik kuno ning ani di ay busa pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa nining tanan nga mahitabo og makabarog atubangan sa anak sa tawo. Hangad sa ni Pastor Las mahuman ako. Muna nagsuon, kini kunong nagsugo si Lord nga dili kuno ta magsipagpatuyang og sigig kaon. Kanang sigig kaon nga makadaot ba og sigig inom nga makahubog. Kunya nagsugo pud siya nga di ka sigig kabalaka og kahadlok nga naman bitik siya igsuon. Usahay masige tagpabitik bisag ibawt ang litag na siya. Mo ni sayop nato. Pero karon gidasig ka sa Ginoo, nakita nga mga Christian igsuon gusto ni Lord nga di ta magpatuyang ni ana. Pwede nga di na ta matig-inom ron, di ba? Pero posible nga puno ta hubog ta kaayo sa mga makadaot, di kanang bino makadaot man. Makadaot mga butang ang murag dili bino pero makadaot unsa man cellphone. Hubog kita sa cellphone, sige tag murabag. Nga magud si Apostol Pablo igsoon sa Philippians 4 verse 12 nga kontento siya sa iyang kinabuhi bahalag way ning tabang niya kaya niya ang tanan munang akong nakatunan ba gireveal ni Lord sa ako nga dili pasabot igsoon nagikinahanglan kag cellphone kanunay para ka magmalipayon dili kinahanglan nga nakastapok sa kanunay para madasig ka sa Ginoo dili kinahanglan igsoon nga need kag asawas kinabuhi partners kinabuhi para makumpleto ka dili na kinahanglan kanunay. Dili kinahanglan kanunay nga naa kay TV, naa kay dako kag kwarta para mag-satisfy kas kinabuhi. Kay pag once na Christian ka, satisfy na ka sa gugma sa Ginoo igsuon. Wala ko gaingon nga di ka mag-cellphone, di ka mag-TV, di ka maglingaw-lingaw, di ka mag-basketball, di ka mag-uyab-uyab, di ka mag-asawa. But ang point is, dili kinahanglan kanunay na ani mo ng mga butanga. Kay litag na igsuon, ang kinahanglan nimo ang gugma sa Ginoo. Atong pagpakan sa Lord igsuon. Si Lord ang atong gikinahanglan. Usahay, bisa Christian ta,
Sige, tagukod ang mga butanga. Nakabantay bitaw ko sa kagalingon, mamata ko nagmata na sa buntag, cellphone dito kong gunitan. Nya magtan-aw ko. Makabantay na ko ba mo nang usahay nakampo sa Ginoo Lord. Kibaw ko mabitik duguane kung ako ra isa sa mutnag sige ko cellphone. Gina mo ko sa usabang ay sige Facebook ay sige kuan. Mag-post lang ka diha pero ayo sige kuan kay kibaw ka sa imong limitasyon. Muna ako nagpalit agpugo. Nalimbungan ko sa akong pagbati og sayawa igsoon sa mga butang anang kalibutana o kaning cellphone. Muna nga dasig sa matag usa mga igsoon. Ayo papailad sa mga butang aning kalibutana kay si Kristo ang atong kinahanglan nga gustanan. Kailan mo ni Piolo Pascual no? Friend, may Facebook ka na dito. Si Piolo Pascual sa ang pangidaron-garon mga hapot na 50, wala pa siya'y asawa. Gi-interview siya ni Ogie Diaz, kanong wala pa man. Tungod kay ingon siya nga, dinong siya ganahan nga maapil sa listahan nga nagbuwag ng mga artista. Ingon po siya igsoon, ginan siya pastor, ingon siya nga, kay Christian man siya, satisfy na siya sa gugma sa Ginoo. Matinta, good yapon siya sa mga bayi. Kaya laki, siya gwapo pag yun, pare-pareha, arabi ami. Nangatawa lagi sila. Kaya nangatawa sila, hindi sila mo itong gwapo dito. Sige lang. Basta kay pananaw sa masawa, gwapo kuno ko. Ngayon, Segson, satisfy siya sa gugma. Wala sa iyo, naninyo naman eh. Wala pa ingon na dili satisfy. But sa iyang punto ba, dili problema nga wala si partners ginabuhi naman. Puno siya sa gugma sa Ginoo. Amen. Muna nga igsoon. Magkainon sa ang kinabuhi. Naman kay problema ayaw dito tungab. Di na maoy solusyon. Pat na kay problema sa kinabuhi, basa sa Bible pakikistorya sa Ginoo. Kay ang Dios ra ang magtagbaw sa kanang hawang sa atong kinabuhi. Sa musugot tag sa dili, siya ra gyud nganuman siya tag-iya sa atong mga kinabuhi igsoon. Amen. Atong gangyo ang tanan sa pagduko sa ulog yung sa mata makampo ta. Hallelujah, Ginoong Dios nga labing gamahanan. Salamat kayo Lord.